namin sa nanti. Ikan bisa masak gani ha guys. Ano? Kabajas. Para isudag gani hapon. Dito na pwede nang ija. Guys, lamig aja kabajas kay ano? Yellow na. Hati-hati guys, para itu no. Oke guys, mag-masak na kabajas. Lagi ko na atin. Ha? Okay, wag hindi eh. Kumbakan din naman kabajas guys. So guys, ano gimingawan de ente? Bibingka? Lagi kanta na, bibingka guys. Dito pa mautansi lang para mag-kisnik na bisi. Mula tayo na ay. Mau na nakadako itong bibingka lagi. Bibingka ko no guys. Gimingaw na ang bana nila. Bibingka nga lutak. Ito lutak. Uli, pagdali. Kay pasin raw na o pasudan o dilig-lag. Kasi dali sini Uli, dali basak kliki. Nagutan mi guys. Dahil siguran mo na magkamunggay dia. Guys, kabajas, tanunggay, kape okra, isagol. Ay, makahilak, matag-apil naman. Bibingka? Lah, murah. Mangari natin pwede ako silang uwa man magkuhan. Oh, sa tilor na. Lumba sa mga ludabi ba? Maadyo to sa tilor na mo kumpos, ang mga balak. Ay ko ba? Ludabi to na, ludabi. Si Wawag, nagagod og lubing. Saan yan, te? Mong Insulin plant. Ay, para sa... Diabetes. Insulin. Antioxidant. Mawan, te? Pwede na dahil bisag di diabetes mo naman, ha? Ni ba di ay? Insulin plant. Insulin plant. Iwa pa na magkumat, ante. Ang sagulo. Ikaw rin magkumat? Pwede rin. Isa ko sa nizang. Isa ko sa tawid. Ay, mau ba dahil yung anak? Murag ginamos. Ay guys, ang lubi. Kini ko ang kapajas. Ay, magkuha ko dito kang. Magkumat na ang lubi guys. Para ito no. Sinena girls. Mix videos. Yes! Ante na guys. Tulong, alas yaw. Tangtangan na dahil kayo mo. Hindi ka mabangga. Ako si Lolo. Sakit ang hawak ko. Oo. Dadangan sa baw guys kay Lasyara. Aw, yaw.
Kuwang di ay sabaw. Ang ngayon sila gidiret sa roman slogana diha tungod. Okay na na guys. Gidit sura ag. Okay naman na. Ay, Pwede na rin. Kaya na lang nakalihog. Kasi ang katuban. De, ispiso guys. Kana. Muna ispiso. Ispiso nga tuno. ang tagaan sila. Guys, mo yun sa aming mga herbal guys. Kaning mga tiguang ha. Mainam sa tiguang guys ha. Kaning herbal ni nga. Ano sa tingan ante? Insulin plant. Mainam sa tiguang guys. Pero ako panakot sa ante guys. Guys, sapaw ni sa lubi ha. Matukol to sa baboy. Ilang baboy guys. May bubo ning sapaw. Adik nila ni bubo. Makaan mo na sila guys. Adik. Hi guys. Dagang kalabo. Kalabo guys. Nakot, pang panakot. Darag tangan. Nganaan mo ning tangan guys, ana ba? Ana. Mana? Luguton. Gihugasan na ni. Mana ni gugas. Wow, mo jud ay arang kanindot og dahang tanglad no. Mot, alam mo ning katambaw. Lemongrass. Ang sama ni ante, di pa no. Tanglad is lemongrass. Kuan, kalabo bisagol. Tangan. Guys, naluto na guys. Ang utang kapadyas. Alang lami ay piso kadug tuno. Alang kalamig timpla. Okay guys, mangangan na may ha. Kaya ako una naman eh. Kasagulan guys ni auntie og sinugbang bangus. Wow, lami. Yay! Utang kapadyas nga may halong sinugbang bangus. Ami ara sa auntie mo timpla guys. Yara guys, gihukad na. Tinuno ang kapadyas nga kabangaan. Lami ka ni guys. Wow. Ay mga naman mi guys. Auntie ako ihawid. Gihukad ng auntie guys. Blah, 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 blah.